Chok, pwede nimo masaysay ngano na ka diri sa prisuhan? Ah, Okay, unsay nahitabo? ako isa ka sir. Nya karon pag nakita man siya pag suno ko sa iyang kwarto. Ya, mo to pagkita niya, isod ko sa ilawom. Pag suno ko sa ilawom sa katre, may dagan siya niya, kuwag kuan kutsilyo. Nya mo to gisugat na lang ako sir. Gisugat ako niya, giilog na ko yung kutsilyo niya. Pag ilog na ko nangatagak may do sa ganan. Ya, ang pagtagak na mo, ang iyang ulo mo na pantok sa kuan sa tiles. Ya mo to murag naglisto na siya parog. Dikto na lang ako siya gi kuan. Ako na lang siya gipatay ba. O sige, unsa man nimo pagpatay? Gidunggab niya. Pag buhay pa man siya pagdunggab niya, mo to gi tuok na lang ako. Giiwasan ako tuok. Ituok gyud nimo. Okay, nganong imo man tong kuan? Nganong imo man sa gituwatan? Ini ko mo sa kung ano buhay pa man siya. So doon na kay intention nga pasyon jud. Wala. Pa ako ato sir, kuha na siya sir. Sakar jud ako bahay ba. Saka, unsay tuyo nimo pagsaka? Nga wala mga kuan items yun. Mga wat. Oo. Ya wag siya ko magdawa matong ana jud tawa tong balaya. Okay. Sa pagsaka nimo, sa may imong nakuha? Katora sigarilyo, Garilyo o sa pa? mga kuan, energy. Unsa pa? Mora. Way kwarta? Wala. Doon ako ninawag nga $400. Wala ang kukakuan na sir. Silingan mo sa biktima, dong? Oo. Tapad na mo balay? Dili. Mga kuan, napo kabalay. Kaila mo ani niya? Dili sir. Pero pareho ra mo dapit. Oo. Kita-kita na mo ani niya. Kana mo agi ra siya. Kay trabaho mo na siya, hindi na akong mama. So na-timingan lang yun to, nga siya imong nasaka. Sige na kagpanakadag balay. Oo. Kaon na. Kapila na to, nga balay na. Ka walo. Kawalo. Pero kapila na kadadakpan, sukad ka na nakagbalay. Kapito. Kapito na ni. Kagawas gapon. Okay. Sa imong gihimo, wa ka makonsensya. Oo, mao yung swindler ko sir, kaya konsensya ko. Okay, isay-say ang imong pagkakonsensya. Nganong nakonsensya man ka? Ay tago man ko sir niya, dito ko sa balili niya. Ikatog na ko, ang iyam jud na ang akong gibuhat man jud akong makita gid. Og ang iyang pagpanguros. Sa panguros sa namatay ba. Iya akong baho sa pagpatay na niya kanang pagkuha na niya ba. Di jud ko katuog ba. Sige ko kuha sa balili, wa may patay diri man baho jud gayo. Mo tong ni gidoon na ako mama. Kuma mas winter na lang kuma. Kaya di jud nga madagit. Matay sa buwan nito. Duwa ka pakatulga, Wala. makita nimo siya. Hmm. Unsa ba to imagination na puto nimo? Butla, basta ikatog na ko, makurag makuha din ako siya sa ang iyang naong iba. Pag kuan, nanguros pa rin siya before Nanguros. Pero naigo na nimo. Dihang imong gi hangsakan sa kutsilyo, unsa iyang kuan nagpakiluoy ni siya nimo? Wala man. Ang igo ra siya nanguros. Kadtong tungura, naka-drugs ka? Wala. Unsa may nagtukmod nimo nga nung mangawat man ka? Wala, di ba na ang sa sugal, ang magabing machine. Sugal. Nabuang gyud ay kag sugal. Katong mga previous nimo, katong mga nangaging pagsakan mo mga balay, sugal po ito nagtukmod. Oo. Wa ka malambigit og illegal drugs? Ay, nakakuha. Labigit sa kukuhan. Legal. Unsa man? Gamit ra. Gamit. Yes, sir. Oo. Wa ka na maligya. Wala. So katong nahitabo lately lang, kaning ulahing biktima. Wa jud ka kagamit og drogas ato. Nagamit na to. Nakagamit ka. Pero sa karon wala. Pero mo tong kursunada kang ni saka. Nag-drugs ka daan before ka ni saka. Wala ako mag-drug sa itong igayon na. Karon nga kuhan, wala. Mm. Kuhan, may isa ka palang kwato para mo makakuha og mga item niya. Wa man day. O tong sigarilyo na, ang sigarilyo na lang akong kuha, gikuha. Gipangatan ako sa mga silingan. Dong pila edad nimo? By city. 27. Ang biktima is 60 plus, no? Senior citizen. Nganong imo pa man itong gigamitan og kusog, kutsilyo? Di kaya, basta sa akong sang side sir, basta ako hindi makuhaan sir. Kaya likod-likod para sa sinta na siya. Pero tinuod yun, hindi kuha sa kutsilyo. Napagay tugod sa iyo. Mo di kuha na siguro sa barangay. Pero dili pwede nimo imo lang sa gangon. Tiguang naman. Ako sa makuhaan sir, maalangan din. Kasi
Sige ako siya mamatay dito. Kaya kuha biya, baka biya ka nga, sold ka sa balay, bawal biya na. So sa may plano ni mo ron, kaistorya na mo sa anak o pamilya nining biktima? Ay lang ko pa sa ilo. Inawat nga sabta na yan yung sitwasyon rin ako. Di sa tabi ang lalim. Di mo tawa siya tuyo na pato. Ang ako pagpangawat naman yun. Yung saon mga atlam yun nga nakita siya. Wala sa mga pamilya. Yung inawat na ko nga. Masabta nila. Wala siya. Okay, sa pagsurman ka na surrender, nakatawag na ka? Oo. Patable na ako. Komportable ka na. Murag nahuwasan na. Sa imong gipatay, sa imong mensahe. Basig nagpaminaw siya na noon. Tanaw siya ni mo. Sa ito napatay na ako. Sa iluwang taon ko. Kaya na taon ko. Pana, salamat sa ko nga. Wala na sa taon ko niya pakita. Wala na ko niya pa dambuha. Sa mga gibuhat na ko. Para Gipadamgo dai ka kada kabi ga. Wa jud ka patulgag ga. wala. Unsa man sa imong damgo unsa may imong makita? Ang kuan sa katong pagkuan ako, papatay na ko niya, mo nanguro siya. Mo flashback. Nya sa pagpaukay ko na ko dito sir, pag-ukay na ko sa iyang balay, naamgoy dagang libro, mga pangginoo di ba? Nya ni apke sa Bible study dito sa babaw biya. Mo sila akong nakuan na ba? Konsensya di ba ni? Unsa may trabaho nimo dong? Kaon na kuan, construction garbage. Unya. Pero tapos nakuha ko sa construction. Second sa may trabaho na ko. Karon Ay, lately electrical unsa ko. imong trabaho? Wala. Wala, pagpangawat na lang. Ha? Pila ka buok pamilya nimo? Imong minyo na Anak ka? na duha. Ha? Duha ka na. So, anak nimo, okay, mga asawa na trabaho. Wala na. Ngita maglain. Ngano gidiyaan sa kasi mga asawa? Ngano man? Paglayaan ako. Okay. So kapila naman ka na preso? Kaon nom. Ika-unom na sad. Okay, pero makapiyansa ra. Wala. Servisyo. Pila ka tuig sa una? Tagorha. Kapila na ka nakapatay? Karon pa. Karon pa. So dako kayong pagbasol?